Diyan. Saka growing bukid ron. Ayun. Madumi atong wallpaper sa Windows. Let's go. Diyan. Pagkuan lang kung magluto. Pagkuan ba ka magluto na? Ang sabi itong kuan pamahawon. Not brasta para di sa manimahong kuan. Kung hindi ka magtinga, it's very good for the body. Kita na kang Brad Pitt. Grabe kay. Pamahaw. Balon. Isang rislabab. Grabe ka. Ay, kalas kay plato. Uy. Hangovers. Ang taklo ba ng kokdan? Abel Tasman Monument. Ito na i-view dia. Ha? Na-view. View sa Tibok Golden Bay itong White Sand gana. Day? Dito ta mag-una din. Ay ta dito sa Farariki. Kuan kay dito din ta. Gawas mang adlaw niya sunset. Naunsa naman taong ka makalagot kay kag nagdagway. Sa Abel Tasman Monument which is overlooking ang kuan ang katong Pohara Beach man ata to. Unsa to nga beach ang overlooking. Basta makabalo mo. Ingon nami. Ipaubos pa na akong RPM, ipainit pa na ako sa kanan. Ano ka ba yung skating eh? Talaga. Huwag mo yung video vlogging. Bali na kamutamok niya yung Penguins Crossing. Wala ka ba? Pina-slow mo dayon in life. Ano mo? Oh. Naata karon sa Abel Tasman Monument. So, mo ni ang view diri sa Abel Tasman Monument. Kada unta kay nagwala nagkuan ng pamoy ayo ning panahon. Sa tulong kam. Gana ko bro. Ayos ka ayo ni ug ayos pod ang panahon. Ayos man sa karon, pero mas ayos ning naay adlaw. Kata to nag-speedboat. Mga dato tong mga animal. Monument ni siya ni Abel Johnson Tasman. Siya ang Ferdinand Magellan sa New Zealand. So siya ang first nag-anchor ug naka-discover sa country daw, mo may nakasulat. Tapos gipatay sila sa natives diri sa country. Gisulat ra pud na dito. Disclaimer, wala ko nag-invento na.
Farariki Beach. Far out. Boom. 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 Wayne. Tilawid ang unod. Yeah, good man. Farariki. Hugod ng pala hubog. Very red. So, nagtambay ra din may katong nakita sa previous clip sa video, Ligar Bay. Nagtambay ra mi dito the rest of the afternoon. Kay wala lang, nagtambay lang mi. Lubat mi, so wala mi naka-shoot na dito mga bisan unsa. Humana mo day 2. Day 2 is finished. Stay tuned for part 3. Done. So, shot na po. Sa amuan day 3, we'll go to the clearest. Was it a lake or was it a river? Not too sure though. Like I'm not too sure if it's a river, it's a lake. I'm not too sure, but it's not too sure yet. Wala ko ga research. It's sacred though, so you're not allowed to be in contact with the water. Basta ka na. Mantumi dito ugma. Tapos pagkahapon tambay na po nagbalik sa Ligar Bay. Kay tsada kin dagat dito. Ug nalay adlaw. Pero dito sa Tata Beach, ayos ang beach. Ayos siya dito. Pero paruhon kas kapobrehon. Naligo mi dito, kami ray walay speedboat. Ang amo arang pa nga ang itaw ng sigig speeding dito kuan. Yama og kaning kuan kaon. Gainom pa meron. Kay vacation good. So basta ugma, bahala mo.